si Jesus ulang ang pag-ano. Ugsang naglanto siya sa gabihang kasakit. Naghampo siya sa gabihang pangangitong gayon. Ang iyang sinod sama sa dakong tulog sa loob na nahulog sa lupa. May anghel na itong hamakigan sa pagkahumalog ang buong ni Jesus, libalik siya manto sa mga tinangan, bumina. Napagtantap ka, kaanak sa tao, itugyan sa mga sa sala. Tao-tao, kay manlakaw kita. Alila na ang magpapilikan ako. Nilangadalog siya pauhan sa iyang mga tinangan, umitabog sila sa sapahan sa kayo. Nangadto sila sa lugar na bitangnan o mga kahoy na ulibo. Si Judas na nagluwig kanina, nakatutol ni ining lugar. Kaya dito kanunay nagatigaw si Jesus o ang iyang mga tinanong. Busa, niato dito si Judas dala ang mga sundalo malawano, apil ang mga gwardiya sa templo, nag-isubok sa mga kalagpuan sa mga bahay o sa mga pariseo. May dala sila ng mga sulong o mga parol o mga armas. Nahibalo si Jesus sa kanan na may kabog kanina. Busa, gisugat niya sila o namutan. Pinsaman ang inyong ipangka. Ako si Jesus. Si Judas na nagluwig kanina, dito sa nagtitong lubuhan sa mga tao na nangitak ka Jesus. Pag-ingon ni Jesus na siya mo ilang ipangita, misibog sila o nakatumbas sa iyo. Pinsaman ang inyong ipangka. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas na usa sa natulong-tuwang katinukan, uban ang daghang tao na nagdalag mga espada o mga pusos. Sinugod sila sa kalagpuan sa mga bahay o sa mga namunuan sa mga huliyo. Ang traidor naghatag kanila o sa kaihanan, nga ang tao nga ang hagad, mao inyong ipakita. Dagda siya, o niyang iduwal dayag si Judas ka Jesus, umingon. Ang bihagkan niya si Jesus ituwa. Higala, buhatan tayo na pulmong buhatan. Hindi ba ginagol ng kamukha ako sa Jesus? Busa, kung ako nung kayo lang inyong ipangita, basta di ka mamiya, pinig ako mga kauban. Gisulti niya aron matuman ang iyang gingon sa amahan. Wala kayo'y mawala, bisan usa sa imong ihatag kanako. Karon kini si Simon Pedro may dalang espada. Gindot niya kini o gitibas ng sulubuan sa pamulong pari o natutulog ang tulong-tulong ganini. Miingon si Jesus kagano. Ibalik sa sakpan ang inyong espada. Nagawang ka ba, hindi ko pag-aantos ng ipaanto sa akin ka na mo. O gihilap na Jesus ang talugan sa ulipon o giayos sila. Unya miingon si Jesus sa mga kalagbuan sa mga pari o sa mga opisyal sa mga gwardiya sa templo o sa mga pangulo sa mga Hudeo na miadto dito ang pagkabog kanina. Pagkasan ba ako, nagdala mo mga espada o mga puspo sa mga kukuhan ako. Matagaan daw na kukuhan ako kanino tento sa templo. Umula ako nitakpa. Aman iniktak na inyo o kahong sa pangiti. Gidakulong o gigapos si Jesus sa mga sundalo na Romano na gikanguluhan sa iyang komando. Ang kauban sa mga gwardiya ng mga Hudeo
Gidalaw na nila siya at tukanganas, nga ugaman ni Caiaphas. Ini si Caiaphas mo ang Pangulo para niya itong tuwigan. Siya sa pangingon sa kauban niya ng mga kalagpuan sa mga Hudyo, nga mas maayo nga sa lang katao ang mamatay alang sa ilang nasod. Si Simon Pedro o sa pagkatinunan ni sunod ka Jesus. Kini nga tinunan na ilhan sa Pangulong Pari. Busa, nakasunod siya sa tukaran ni uban ni Jesus. Apan si Pedro nahibiling dito sa gawas doon sa putahan. Unya, katong tinunan na nailhan sa Pangulong Pari, may balik pagawas kung nakisulti sa babae na nagbantay dito sa puntahan. O ipasunod ni si Pedro. Minimon ang babae kang Pedro. Dili ba isa ka sa matang ng kawana? Tungnaw po itong kagabi. Busa, nag-aling ang mga sulabuon o ang mga gwardiya o nagtitog sila sa palibot sa kalayo aron mahihinila. Nagtitog usap sa Pedro dito o nagpahihinila. Sa pagkabuntag na, nagtitog ang mga puluhan sa mga Hudyo at ang mga kalagpuan sa mga pari. Ingon man ang mga magtutulog sa kalayo o kilala sa Jesus na ito sa ilang labawang pulman. So, hindi ka mo. Ikaw ba, ang Mesiyas? Sultian mo ka mo. Hindi ka mo tutukan ako. Upod pangkan mo ka mo. Hindi ka mo tutukan. Pamantukan ka mo. Ang anak sa tao. Mag-ikot sa Diyos, kalamig kapal. Unya, ipamatanas si Jesus sa Pangulong Pari ay tungkol sa iyang mga tinunan o sa iyang mga ipalubo. Nito ba si Jesus? Pagkalit ko. Gano'n ako anak inyong pangutan. Pangutanan, iwang mga tao na nalulugan ako ay sinala sa iyo sa kung sa ngayon ang aking panulong kanila. Isagda siya sa usa sa mga gwardiya nga nagtitugtuol kanila o giingnan. Nito ba si Jesus kanina? Unang tumagpulo ka, maliyak ang asa niya na matagka. Apan kung gusto ang kakulang, nga isa pa man ako. Wala na kita naging hanggan pang mga saksi. Mga magignato gikan sa iyang kaugalingong papa. Unya, si Jesus ang ginapos o ipadaladayo ni Anas kang Caiaphas nga mga Pangulong Pari niya itong ginayunan. Samtang nagtindog pa si Pedro nagkainingin doon sa kalayo, ipangutan na siya sa mga tao. Hindi ba? Sa mga nasa ikaw sa mga tingnan ni Anak tao ka. Ikaw ba ito sa kanila? Unya, paglabay sa usang takna, dahil na ikaw ang iisastan sa Panginoon. Uy, duha! Iitawanan ko ito na yun niya ng nangalayan sa siya. Dili ka mo ubal mo anak ng anak. Dito sa kakay ng imo. Samtang nagsulti pa siya, may manok ang ipagtuwa. Milini ang Ginoo kung dito sa Pedro, o nalimundo si Pedro sa isulti sa Ginoo kanina. Nasa dinig pa mo tuturaw ang manok karang adlaw, ilimod mo na ako sa mga tulog. Migula si Pedro o mihila sa hilabihang pagbaso. Gikan na Caiaphas, gidala nila sa Jesus dito sa palasyo sa gobernador. Sayo na to sa bunga. Wala kasunod ng mga Hudyo sa palasyo, tulad kay sumala sa ilang mga tinuruhan. Naman nasunod sila sa balay sa tinig Hudyo, dili na sila tubutan na mapaon sa panahon na alam sa pista sa paglaban sa anghel. Busa, si Pilato mo ang bigawas dito kanila o nangutan tungkol sa ilang sugo batok kang Jesus. Dili utan ako siya dahil kay mo kung wala ka siya kasala. Wala ka na itong kami pagkatay tao. Nahitabot kini ang harapatuan
sultian ka sa uban may mong panahon. Kung sa ikalawang anak ko, Leo, ang imo o kaniyong katawan o mga nagpuan sa mga kawali ng tubig na mga halika ko, kung sa may iyong nabuhat. Ang akong ikarian, pilihan ni kalibutan na. Pero ang akong ikarian, iyan ni kalibutan na. Ang akong masako, makikaaway kayo, araw dili ako itugyan na doon sa magulyo. Aba ang akong ikarian, pilihan ni kalibutan na. Hari ka? Katigong ka kakaya ko. Tungod tiigig, ako na tao yan sa kalibutan, araw ko saksi sa katuloy. Kung mo ang pagsaksi sa mga tulad, ang nasa katuloy, bakit ka na ako? Kung sa mali akong tumuran. Pagkabumalusog niya ang tumipirado, ligawas siya pag-usap dito sa mga manayo o umiinig. Wala ka na kadagang katalungan sa ibang tinutuhanan. Nagpasiyon na sila kabulong sa mga taong tungkol sa ilang pagtulungan. Nagsunod sila sa Galilea, hindi mo katubo, ibuot mo niya o karoon, aniya na sila higit. Pinagbilanggo ang ginanang o Barabas. Si Barabas ibinanggo gumikan sa usang kapag-ansa sa mga tao na nahitabo sa syudad. Kung tungod siya usang katulisan o mga patay sa siya. Wala akong kansala ng tuhanan. Di ko pataas ng maninyo, sa matagpesa sa paglabay sa mga anghel. Daghang yung mga anak ko, buyag sa pagpiniso. Gusto ba ninyo mga buyag ko? Kininghal sa mga niyo? Tiya! Kanya, binuha ni Jesus o iyang iparatos o gibuhian niya ang tao na ilang ipili. Ang ibilanggo tungkol sa pagpangkubo, pagpanulis o pagpatay tao na si Barabas. Ang mga sundalo na ginugol tungkol sa masamang tunuko o gipaot nila kini sa ulo ni Jesus. Gisulmugan o sa tila siya o bisti na datang tulang o nanawag sila kaniya o pinulong. Mabuhay ang mahal sa mga Diyos! O gisapran nila siya. Nananigula daw sa Pilado o umingon sa mga tao. Karoon, lalo lang ko siya man ninyo. Alam mo ba lang ako, wala ako nakagagang kagawa na sinutan siya. Musa, bigula sa Jesus na nagsundog sa kulong-kulong ng tulungo o sa miskin na datong kulong. Kunya, miingon si Pilado kaniya. Anya, tanawa niyo siya! Sa pagkalita sa kalaguan sa mga pari o sa mga gwardiya kaniya, nanigid sila. Gulmaw ka na, kuha siya, ilan sa satos. Di wala ka nakagagang katalungan na sinutan siya. At doon na kami balawag na nagsubok, na amayan silang patyon, kaya sila nagpakalakpan sa Diyos. Bahala na ka mo, amoy kuha ka niya o pamila sa kanya sa krus. Eh parang anak ko, wala ako yung nagilang sala kaniya. May kasubuan kami, kung sumala sa aming kasubuan, kana, amayan silang patyon, kaya sila nagkakon na anak ko na siya sa Diyos. Sa pagkaliwang ni Pilato niya, masagot siya karado. Musa, nibalit siya pagsulog sa palasyo o namatanan ng Jesus. Nag-aasa man pinigay ka. Apan si Jesus walang tumagkanin. Dili ba ka mabagal ako? Wala ba kang manipaling ako may kahong sa pagbuhay kanino o paglansa kanino sa krus? Mabuhat ko lang ang anak-anak. Ngunit ihatag ka na sa Diyos kanino ko. Aban mas ako, ang sala sa tao na nagtupyan ka na kung ihahan. Pagkalunod ni Antonio Pilato, nanita pa rin siyang pamaagi na buhiman ni Jesus. Apan nanigil ang mga pumili. Kung buhian mo sila, nagpasagot ka na kung hindi ikaw higala sa Emperador, kasi pinsan-pinsan ang pamahari ng away sa Emperador! Pagkalunod ni Antonio Pilato, dinala niya si Jesus sa gawas. Pagpilingkod siya sa lingkurano, diin siya ang dito sa gitawag na ang sukaranan na bato, naman sa Hebreo na tinulungan, gitawag na gaba. Mga alas 12 kayo kanto sa urto, pagdispera sa pagsakulog sa paglabay sa anghel. Miingon si Pilato sa mga Hudyo. Anya lang yung hari! Nanibig tayo ng mga tao.
tulong kahilayo, miinom si Pilato kanina. Apal ko sa may, hindi mo inang sila. Parang ako, walang bisag konsep. Maawin sinutan sa kamatayo, ipalados ko lang siya, upuyan. Apang may padayon sila pagsingkit o kusong kaayo, na si Jesus pinahanglan kayo ilan sa sakos, o nilampos kayo sila sa katapusan. Gusto ba niyo ipalansa ko sa krus ang inyong hari? Wala na kami laing hari pa, kundi ang ipalagod lang. Musa, bitugnan ni Pilato si Jesus kanina ang ilan sa sakos. Ilang bitugnan si Jesus na ito kanina, parang buhaton nila kanina ang mga gusto. He was leaving from a beach that was striped and one his back, and he wore the crown of thorns upon his head. And he wore his stripes, the scorn of those who cried on his head. Sa kanila nila sa Jesus, ikasulat nila ako sa atraw magiging resibo at resibo. Ang nagpagulong sa syudad nila sa banang gawa sa syudad. Ginagawa nila siya, kung ituas ang salos, kung ipasagot ang Jesus. May pagkakaroon sa mga kayang isulong ang Jesus, kung ang ulang nila, na magabay ang nagpinas ang mga kinaan tulong nila. Kanya, release Jesus kanina o dito. Nagdalasan sila ang laing buhang tao ng kriminal ang atraksyon ng buhay ng Jesus. Sa pagkabot nila sa dating na ginandag ang kalamera, ginansan nila sa Jesus kung ang duwang kriminal. Pag-usap nila sa iyang tubo, pag-usap sa iyang wala. Kunyang nainom sa Jesus, Ang mahal, kasi yun sa katawa sila sa ilang ibuhan. nagdito-dito ang mga kaya ng tanaw, samtang nagpugal-pugal kaniya ang mga kanaguan sa
Midor sila o nagtutulad siya kas ng mga bino o bigna. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kini Mosunod. Jesus na taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeo. Daghan ang mga Hudeo na nakabasali ini, kaya napiliin gilansang sa Jesus, dili malayo sa syudad. Ang kahibalo isulat sa Hebreo, sa Latin o sa Grego. Ang mga kadagmuan sa mga pari, miingon kag Pilato. Ikaw sulat ng halis ka sa mga Hudeo. Kundi gamiton siya. Ako ang halis sa mga Hudeo. Ang nasulat ko, hindi ko naiisan. Unya, usa sa mga kriminal na nagbigay dito, nagbigay kaniya. Dili ba ikaw ang mga Diyos o sa iyong buhay? Ay, hindi sa'yo. Ako ba mahal ng Diyos? Ang hirap na hindi sa kita sa mga Diyos. Ang mga kapatid sa mga sa mga Kasya sa Jesus, lulungin ka ang iyong pare. Sultian ko ito. Karong adlaw, katukan sa paraiso, bumalik ka na ako. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Ikuha nila ang iyang sakot o gibagin sa ulo. Usa ka bagin sa matag sundalo. Ikuha sa nila ang pisina taas na walay kinahiya. O ang sundalo na ingananan. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nanindog. Gibahin-bahin nila ang akong sabot o gilipahan nila ang akong bisa. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Tungod sa krus na Jesus, nagbaro ang iyang inahan o ang iyang isuon sa iyang inahan. Si Maria ang asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan ng iyang imahal na nagbarong dito, miingon siya sa iyang inahan. Babae, siya ang inuman. Unya, miingon siya sa tinunan. Siya ang inyong inahan. Suprapilat ko, ginala sa tinunan si Maria aron dito na nagpuyo sa iyang balan. Sa lihang giabot na alas 12 sa uto, minit-minit ang kalibutan hangtod sa alas 3. O sa pagka-alas 3 sa hapon, misinggit si Jesus sa mga suko. Eloy, Eloy, lima ang suwag namin. Nasa ato pa, Diyos ko, nga mo kibilaan. Pamanili, si Jesus na nasayo na nga ang tanan na tuman na o ganun pagtuman sa kasulatan, siya miingon. Dito, may isang kagalaksan na puno sa suka o gitunod nila ang espuma sa suka o gibutang sa usa ka sa masa isuko o ginisa nila kini ngadto sa iyang baka. Human makakilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Kunya, ang tabel sa templo nagisip gikan sa taas ngadto sa ubos. Napuyong ang yuta ug nangapikas ang mga bato. Kunya, sa kusog na tingog, misinggit si Jesus. Amahan, itugyan ko sa iyong mga kawal ang akong espiritu. Human siya makasuguri niini, midugod siya o naman. Palihog manong. Palihog manong. Ang kadagbugan sa mga Hudeo may hangyo
Apan ginanay ang iyang bangkaw, ginusdak sa usa sa mga sundalo ang ilid ni Jesus, o diha-diha, na mahagay ang dugo ug tubo. Ang tao na nakapitali ining gitabuha, nagpamatuod ni ini, aron motubo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti, ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa Ginoo. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan niya ng imo. Walay bukod niya nga balin. Ug may lahi pagayong bahin sa kasulatan niya ng imo. Ang mga tao mutanaw kaniya nga ilang gilusna. Pumaniini, si Jose na taga-Arimatea mihangyong kang Pilato nga muhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadakuan sa mga Hudyo. Gitubutan siya ni Pilato, busa, miadto si Jose ug gikuhan niya ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus usa niya anak kagabi. Mipuyong kaniya dala ang sinagol na herba, nga mira ug sabit nga ang idaghanon ng awat sa 50 ka kilo. Unya, gikuhan nilang duha ang lawas na Jesus ug ilang iputos ug panaton nga nino uban sa mga herba. Kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudyo sa pagkandang sa minayan alang sa paglulong. May usa ka tanaman dito sa dating pinilihan sa Jesus o sa mga tanaman may usa ka lugnanan nga wala pang lugnanan. O kay